Maayong northeast monsoon, kunhanging amihan ang nakaapekto sa extreme northern Luzon. Apan dako ang posibilidad nga mukusog ug muna og kini nga magdala ug mapagulan sa dakong bahin sa Luzon. Samtang easterlies ang nakaapekto sa ubang bahin sa nasud. Sa musunod nga 36 oras, posible sab nga ma-develop ang usa ka low pressure area kon LPA sa Southern Mindanao busa padayon ang pagmonitor sa pag-asa. Sa kasamtangan, ang tibok dapit sa Mindanao makasinati sa panalagsang pagdagom. Nga doon na sa madagumon nga kalangitan, inubanan sa patak-patak na pagulan, kilat og pagpanalugdog tungod sa localized thunderstorms.